Hello. Gusto na ko i-share no, may tungod sa Psalms 119. Ang libro sa Salmo sa 119 nga nagaingon, ingon sa libro ni sinulat ni David, kung giampingan ko ang imo mga pulong or sugo, dili ako makasala batok kanimo. So, usa sa nakita nako no sa mga Kristohanon, adunay dagan nga mga Kristohanon gina-fight nila nga usa sila ka makasasala. Pero makita nato diha ng mga igsuon nga dapat sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kung tinuod ka nga Kristohanon, kung tinuod ka nga nagtalikod sa sala, ug ang sala wala na naghari sa imong kinabuhi, ang tawag nimo tinuod na ang imong kasing-kasing ug ang imong relasyon sa Ginoo tinuod gyud. Kay nganuman nagtalikod man ka sa mga sala nga dili maayo sa imong kinabuhi. So itwist na to no ang atong unahuna no asa Kristiyano, mga pastors, mga alagad sa Ginoo, tanan-tanan no nga nagsunod ug nag-alagad sa Ginoo. Itwist na to atong unahuna. Sa panahon nga imong gidawat si Ginoo nga Kristo, nga kana nga panahon, di ba gi-accept nimo nga ikaw usa ka makasasala. So kanang panahon na kumbaga mo ng panahon nga imong gidawat si Ginoo nga Kristo sa imong kinabuhi, ug kanang panahon na mo'y pagpangayo nimo og pasaylo sa Ginoo nga pasayloon ang imong mga sala. Ug kanang panahon na diha dayon mag-abot kanang ginatawag nga kaluwasan sa imong kinabuhi. Ug pag-abot sa kaluwasan sa imong kinabuhi, diha dayon ang pagtuman nimo sa mga pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Kay ang mga pulong sa Ginoo nga dapat nato sundon sa atong kinabuhi, mo na makahatag kanato og maging maayo ang dagan sa tuang kinabuhi. Now, nganong i-fight pa man nimo sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing nga ikaw usa ka makasasala? Yes, tama na siya. Kitang tanan makasasala. Kung atong tanawon ng Bible i-logic nato no, tanawon to ang tudlo sa Bible. Niadto ang atong Ginoong Hesus ning kalibutan ug gipadala siya sa iyang amahan nga Dios. Kung tanaw to ang passage, kay tungod ang mga tawo nakasala. Motang gingon sa passage kay mga tawo nga nakasala. Ibig sabihin, ang sala nga gihimo sa mga tawo ning kalibutan mo nang sala nga naa kang Satanas no kang Lucifer. So mo nang hinungdan nga ang kalibutan grabe ang sala kay tungod na kang Satanas. So kung tanawon na to ang passage, ang Ginoo wala na suko sa mga tao. Kundili ang Ginoo nasuko kaayo sa sala nga gihimo or gibuhat sa mga tao ning kalibutan. Now ibalik na ko no. Bilang mga pastor, bilang mga alagad sa Ginoo, bilang mga Christians, kung tinuod ka nga anak sa Dios, dapat i-accept nimo si mong kinabuhi. You are a righteous Christian. Nga usa na kang nga balaan, kay nganuman, simple na nang gitulo ni Jesus kanato, magpakabalaan kamo kay ako balaan. Ang libro sa Matthew nga nagaingon, walay si bisan kinsa nga makakita sa Dios. Gawas lang nga siya magpakabalaan, magpaputli sa kinahanglan yun. So kitang tanan no, dapat ang i-fight nato sa tuang kinabuhi kining atong pagkatinuod nga Kristohanon. Kay nining kalibutan dili tanan Kristohanon tinuod diha sa Ginoo. Kay ang tinuod nga Kristohanon makabatud gyud nagtinuod nga relasyon sa Ginoo. Balikon nako. Makabaton jud na og tinuod nga relasyon sa Ginoo. Ikaduha, makabaton jud na og tinuod nga kahadlok sa Ginoo. Ug ang iyang kinabuhi makita gyud nimo ang iyang pagkatinuod nga Kristohanon kay nganuman grabe ang iyang matinud-anon. Ikaduha, grabe ang iyang pagkamatinumanon. Baga ingon sa English, obedient kay siya sa mga pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Now, kung naminaw ka karon kini nga video,
Kung tinuod ka nga alagad si Ginoo, kung tinuod ka nga Kristohanon, ayaw i-fight nga ikaw usa ka makasasala. Nganong i-welcome pa man nimo ang sala sa imong kinabuhi. Tinuod naman ka nga Kristohanon, nag-alagad naman ka si Ginoo. Na naman ka relasyon sa Dios. So nganong i-accept pa man nimo nga usa ka makasasala. Kanang sala nga ginamay nato parmin no. Kanang usay makasala ta sa hunahuna sa baba unsa ba diha. Kanang mga minor sin lang na mo nang sala nga dili nimo tinuyuan. Oh, pero kanang sala nga kanang 10 commandments no, tanaw to ang 10 commandments ginahimo, ginituyo ginimo og sala. Kana siya dili na makaayo. Ay kana siya mo nang sala nga kumbaga tinuyuan nimo ng pagpakasala. So as a Christian, as a alagad si Ginoo, muna ingon ako ganiha, balik ko na ko tong part 1 nga video na ko no. Dili gid ko mo tuo nga dili mo malikayan ang sala sa imong kinabuhi kung tinuod na ang imong relasyon sa Dios. Kung aduna na kay tinuod nga kahadlok sa Dios. Kung ang mga pulong sa Ginoo nga na-apply nimo sa imong kinabuhi as a Christian, as a leaders, malikayan nimo ang sala sa imong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, maampingan nimo ang pagkamatarong ug pagkabalaan sa imong kasing-kasing. So kini nga video na unta makahatag og hagit no kanatong tanan no bilang mga Kristohanon nga kung naminaw man kakaron ug sa imong kasing-kasing daghan kapag ginatago mga dili maayo or sa imong kinabuhi napakaysala nga dili maayo. Duol sa Ginoo, ampo sa Ginoo, ihilak sa Ginoo, pangayog pasaylo paghuman ni ana. Kung mapangayon ni magpasaylo ang mga sala si mong kasing-kasing, ayaw na balik ka. Di na ka pwede magbalik ni ana ng sala ana. Kay kanang sala ana gikaligut-gut na sa Dios. Wala nilipay ang Dios ni ana. So kung gusto ka maging tinuod nga Kristohanon, igsuon or mga ka-tribe, dapat ang imong pagtalikod sa sala dapat tinuod ang imong pagtalikod ni ana. Aron panalanginan ka, aron ang imong pag-alagad, aron ang imong pagtuo mamunga og nindot nga bunga sa imong kinabuhi. So kini nga pulong sa Ginoo nga simple lang gid kaayo no sa matag usa kanato. Nga nakita nako no daghan nga mga nasakitan gyud sa akong mga post, but mo nang kamatuoran. Muna kinahanglan no tanan nga nagpagamit sa Ginoo, pastor man ka, worship leader man ka, musician man ka, dapat ang imong kinabuhi wala kay ginahimo nga sala, wala kay ginatago nga sala sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi. Kay ang Dios dili gid mudawat sa tanan nga nato nga ginahago sa ministry o diya siyang bulaton kung nagapadayon gyapon ta sa pagpakasala. Kay ingon sa pulong sa Ginoo kung tanawon nato no, ang nagpadayon sa pagpakasala dili anak sa Dios. Klaro kay na ang nagpadayon sa pagpakasala iya ni Satanas. So, kinahanglan sa imong kinabuhi kung naminaw ka karon no kini nga pulong, putlon nimo ang sala sa imong kinabuhi, talikdan nimo ang sala sa imong kinabuhi. Ayaw na himo ang mga sala sa imong kinabuhi. Kay nganuman aron makita sa Dios nga tinuod ka nga Kristohanon. Aron makita sa Dios nga naa kay tinuod nga kahadlok para niya. So daghang salamat no sa imong pagpaminaw ning pulong sa Ginoo, that I pray that God will bless you more. Nga panalanginan ka sa Ginoo. Ayaw kalimti sa imong kinabuhi. Sa makanunay wala ka gipasagdan sa Ginoo. Ikaw lang nagpasagad sa imong kinabuhi. Kay nganuman, nganong gipasagdan nimo imong kinabuhi? Nganong nagpasagad ka sa imong kinabuhi? Kay tungod gina-welcome nimo ang sala sa imong kinabuhi. So now kung naminaw ka kini nga pulong kini nga video, kinahanglan putlon talikdan nimo ang sala sa imong kinabuhi. Kay dili na makayo sa imong kinabuhi Kristohanon. I pray in the mighty name of Jesus na kanang sala nga imong gitago sa imong kasing-kasing mawagtang mawala kana siya. All the Christians, all the leaders, tanan-tanan, kitang tanan, wad-a na to ang pagpakasala sa tuong kinabuhing bilang mga Kristohanon. So thank you. Ako nagalaom nga kitang tanan na panalanginan. Daghang salamat sa tuang tanan. God bless.